Mga katubol na ko'y chika. Wala mo siya na natuk-anon taning mga tao dire. Wala gid kanila giapil sa kaon, tanawa gani sila oh. Oh, tanawa ni siya. Mo ni siya o kusog kay mukhaan. Ano ba daw kusog mukhaon jaw? Nga nahurot na gyud ang ila. Ayo sa nihut da oy kay mukhaon pa kung Kari na lang iya. kuno na nabili. Wala ko nilagi apil. Ayan na. Ay nandito na. Nandito na gud siya. Thank you. Ay, thank you. Ang sarap. Wow. Ah, Ito ko jaw. sani. Bakit? Tanawa lagi oh. Wapagani ko nakakaon oh, nangayo na dahil sila. Saan man ako na. Ay, nagkaon. Kaon naman sila sa akong order. Ang bitong kutsara bi. May shumay? Oo. Ano sa man ni? Uy, yun kutsara raman ni. Ay, ano ba kutsara? Alam mo, kaon ko ay mga katubon. So, mali portinidor. Tanggalon ko sa servisyo ron. Ano to mga bukol-bukol? Ay, ano ba to? Patatas? Ay, atay. Akala ko ako lang yung bungol. Kani, unsa man ni? Sauce na siya jaw. Wala kay first time mo. Tay, Kaya mo. Anong pangalan nito? Bakli lang. Unsa ni? Kalamansi. Batil pato. Ano sabi niya? Guys, ito daw pala yung Sabi batil niya- patong. Sabi niya bakle lang daw. Ito yung first first time kong kumain ito, guys. Ako, te. First time kong kumain ito. Tikman ko nga muna. Murag itlog, gagawin ko na ilhanan, ba? Halo uy. Wa ni lami pag ni Wala. Mga yo. Kunti lang, te. Ano sa man niya eh? Dagag kamo. I-mix i-mix. Imo na ning tambok, oy. Dali mo ko kabalo ni. Unsa ni? I-mix gag. Pansit ron ni. Tapos na ay Mix patin itlog. ay patang itlog isapaw ano halo-halo. Ay itlog ni, ay sapaw. Hoy, pasensya na mga katubol kay first time ni ikaw no kaning Ang galapot ni oy. batil patong unsa ni? Mix kasi kayo may paggalata may Bisaya may kanang kayo. Sama natin. O imo na ni unsa man ni? Kaning Sana diko. Dawan na lang natin yung natin na Buti na lang naiintindihan din ka kung ring. O kaon na tayo mga katubol.